Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pagablihan ang atong Biblia sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. And greetings usab kang Auntie Digna Largo iyaan sa akong mga pag-umangkon. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. May the Lord bless the proclamation of His word today. Pagahisgutan nato niining taknaa mga kaigsuonan ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo. Karon kung dunay tinuod nga nakabig, ang bot ipasabot niini adunay dili tinuod nga nakabig. Adunay peke or mini nga pagkakabig, fake conversion. Usa kini ka pagkakabig diha kang Kristo kunuhay nga murag tinuod nga pagkakabig tan-awon apan dili gayud di ay tinuod. Mura ra kana og kugon nga mura og tanglad tan-awon apan dili tinuod nga tanglad. For instance, ang usa ka tawo mahimong mabag-o ang iyang sentimiento mga kaigsuonan, mahimong mabag-o ang iyang pagbati, mahimong mabag-o ang iyang panggawas, mahimong mariporma ang iyang kinabuhi, pero dili day tinuod nga nakabig diha kang Kristo. Mahimong matandog pud kunuhay ang iyang kasing-kasing or gitandog ang iyang pagbati, mao nga iyang usbon ang iyang kinaiya ug ang iyang pamatasan, pero estranghero gihapon sa grasya sa atong Ginoo ug sa gahom sa tinuod nga relihiyon. Now, kining murag pagkakabig or murag nakabig, mura po ni siya tinuod gayod nga pagkakabig tan-awon. Pero adunay sipyat or adunay diferensya ang kinabuhi sa Dios. Ang life of God wala sa iyang kalag. Mahimong ang iyang outward or panggawas nga binuhatan insaktong tanawon, mahimong ang iyang hunahuna murag nalamdagan usab, pero ang iyang kasing-kasing wala napukaw, wala gayud na bag-o. Ang relihiyon nga walay kinabuhi, bisan pag sa iyang utok mituo siya sa insakto nga mga doktrina, bisan pag ang panggawas niya nga batasan or kinaiya murag insakto, pero kung sa iyang kinasuluran wala gayoy tinuod nga kabag-uhan, wala gayoy kausaban mga kaigsuonan, wala na bag-o ang iyang kasing-kasing, kana nga pagkakabig peke, murag tinuod apan dili tinuod. Murag tinuod nga Kristohanon apan dili tinuod nga Kristohanon. So adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining takna. Una, what is real conversion to Christ? Unsa ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo? Ikaduha, what are the effects of real conversion to Christ? Unsa ang epekto sa tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo? Hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. What is real conversion?
Unsa man gyud ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo. Ang tubag mga kaigsuunan mao kini. Ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo mao kining mitalikod sa iyang kasalaanan, mitalikod sa kalibutan, mitalikod sa daan niyang pagkinabuhi ug karon nagasunod na sa atong Dios. It is the turning of the whole person to God and His service. Sa una, ang iyang gialagaran si Satanas, ang iyang gialagaran sa una, ang sala, ang gialagaran niya sa una, ang iyang unod, ang kalibutan, apan karon mitalikod na siya gikan ni ining tanan, ug mialagad na, ug nagasunod na sa atong buhi nga Dios. Ang tinuod nga pagkakabig mga kaigsunan naglangkob sa kabag-uhan sa kasing-kasing ug kining maong kabag-uhan pagpanglihok kini sa balaang espiritu sa iyang kinasuluran. Ang giingon sa Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27, ang giingon dinhi, hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ang akong ibutang sa sulod ninyo. Ug akong tangtangon ang kasing-kasing nga bato gikan sa inyong unod. Ug hatagan ko kamo og kasing-kasing nga unod. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Mao kini ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo mga kaigsuunan. Adunay kabag-uhan sa kasing-kasing sa kinasuluran. Ug unsa may mahitabo sa usa ka tawo kang kinsang kasing-kasing gibag-o sa balaang espiritu. Kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo gibag-o sa balaang espiritu, ang iyang hunahuna nausab-usab. Ang iyang hunahuna mahitungod sa Dios, adunay kausaban. Ang iyang pagbati usab ngadto sa Dios, adunay kausaban mga kaigsuunan. Karon, kung tinuod nga nakabig ang usa ka tawo nganha kang Kristo, ang iyang panabot, panghuna-huna mahitungod sa Dios, nahaum, sumala sa gipadayag sa Biblia, mahitungod sa atong buhi nga Dios, ug sumala sa gipadayag ni Kristo sa iyang balaan ug maanindot nga kinabuhi ni ining kalibutana, niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan. Karon, kung tinuod nga nakabig ang usa ka tawo nganha kang Kristo, ang iyang panghuna-huna sa Dios sama sa hunahuna sa usa ka bata nga mi-look up or mihangad sa iyang mahigugmaon nga tatay, sa iyang mahigugmaon nga nanay, or di ba kaha sama kini sa usa ka asawa nga nagatamod sa iyang bana nga nahigugma kaayo kaniya, or di ba kaha sama kini sa usa ka sulugoon nga nagatahod ug nagatamod sa iyang buutan kaayo nga amo. Mao kini ang mahitabo sa usa ka tawo nga tinuod nga nakabig diha kang Kristo. Ang atong panghuna-huna ug pagbati mahitungod sa Dios nindot kaayo. Nalipay kita diha sa Dios, natural, dili pinugos ang atong kalipay sa iyang presensya, ug ang atong kalag nagtinguha gayod ug nangandoy gayod alang sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, unsa man daya ang kaniadto or ang kanhi nga pagbati nato mahitungod sa Dios, kanhi mga kaigsuunan, kung tinuod ka nga nakabig diha kang Kristo, ang imong pagbati kanhi sa atong Dios bugnaw, karnal, indifferent mga kaigsuunan, dili kaganahan sa Dios. Dili kita ganahan sa Ginoo sa una. Galikay-likay kita sa Dios sa una. Tungod kay ang atong kinasuluran nakig-alkontra sa atong buhi nga Dios. O gusto nato nga mudistansya kita sa Dios. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod kay ang unodnong hunahuna madinumtanon batok sa Dios. Tungod kay dili kini mo pailalom sa balaod sa Dios ug dili gayod makahimo. You see, adunay mga tawo nga mawad-an og gana kung ang Dios na ang pagahisgutan. Adunay mga tawo nga mawad-an og gana kung pulong na sa Ginoo ang pagahisgutan. Apan ang tinuod nga pagkakabig nganha kang Kristo, nagausab ka na sa atong pagbati. O karon aduna na kitay gugma sa Dios. Nagmaya na kita og nalipay na kita
sa presensya sa Ginoo. Atong gitinguha labaw sa tanan ang mga butang nga ikahimuot sa atong buhi nga Dios. Kaniadto kaaway kita sa Dios. Apan karon ang atong pagbati sa Dios nahimong sama sa usa ka higala. Ug ang atong pagbati sa Dios dili na sama sa usa ka sulugoon nga murag likay-likay sa iyang amo, kundili sama na sa usa ka anak nga nahigugma sa iyang mga ginikanan. O gikan niining kasing-kasing nga gibag-o mga kaigsuonan, miresulta kini sa bag-o usab nga hunahuna ug bag-o nga pagbati alang sa atong buhi nga Dios. Sa laktod nga pagkaistorya, adunay kausaban sa kinabuhi sa usa ka tawo nga tinuod nga nakabig diha kang Kristo. Adunay kausaban, wala na kita nagkinabuhi alang sa atong kaugalingon, wala na kita nagkinabuhi alang sa atong unodnon nga kalipay, kundili nagkinabuhi na kita alang sa Dios ug alang sa iyang kahimayaan. Mao kini giingon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 17, ang giingon dinhi, busa bisag unsay inyong isulti o buhaton himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesukristo uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Or di ba kaha, ang giingon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31 nga nagaingon, busa kun mukaon kamo muinom o magbuhat og bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Kaniadto mga kaigsunan, wala man tay pakialam sa kahimayaan sa Dios, apan ang tinuod nga nakabig diha kang Kristo aduna nay kasing-kasing nga himayaon ang Dios sa iyang kinabuhi. Mausab kini ang gipalapad ni Pablo sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ang giingon dinhi, gilansang ako uban kang Kristo didto sa cross, busa dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na nga ania kanako. O kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Praise be unto God. Ang usa ka tawo nga tinuod nga nakabig diha kang Kristo, wala na nagkinabuhi diha sa sala. Apan ang iyang kinabuhi nagbunga na og pagkabalaan, namunga na og pagkabalaan. O kining pagkabalaan, mupadayon kini hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Mao kanang ilhanan sa tinuod nga anaa kang Kristo. Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9. Ang giingon dinhi, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios anaa naman kaniya. Pamalandungan nato kini mga kaigsuunan. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Dilibot pasabot nga dili na kita mahulog sa sala sometimes, pero dili na nato gikinabuhi ang sala. Ug kung mahulog kita sa sala, ato kining gikaguol kaayo. Ug ato kining giyango sa Ginoo ug giampo ug gipangayuan og pasaylo. Mao kanang ilhanan sa tinuod nga nakabig diha kang Kristo. Dili gamayng butang kaniya ang sala, iya kining gikasakit ug iya kining gikaguol mga kaigsuonan. Unang Juan kapitulo 5 bersikulo 18. Ang giingon dinhi, nasayod kita nga walay anak sa Dios, nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nakuha nato mga kaigsuonan, ang mga balaod sa Biblia or ang pulong sa Dios mao na ang giya ug nagdumala sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi ni Kristo mao na ang atong gisundog, mao na ang atong modelo. Ug ang kahimayaan sa Dios mao na ang atong gitinguha mga kaigsuonan. Being created anew in Jesus Christ. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 ang atong teksto niining taknaa. Ug kun kita bag-ong binuhat diha kang Kristo, ang atong kinabuhi, ang atong linihukan, nagaugat na sa bag-ong prinsipyo sa atong kinasuluran.
Aduna nay bag-ong motibo or tinguha ang atong kasing-kasing. Naibog na kita or naninguha na kita sa mga balaan ug mga anindot nga butang diha sa Dios, sama sa pagpailob, sama sa pagkamaayo, sama sa pagkabalaan. We are now attracted by the things of God. Ug sumala sa giingon ni Apostle Paul, old things are passed away. Milabay na ang daan nga mga butang, and behold, all things are become new. Nabag-o na ang mga butang. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 6 ang giingon dinhi, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios. Pinaagi niini, ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Kristo. So, dili di tanang nag-angkon nga anaa siya sa Dios, tinuod nga anaa sa Dios. Kinahanglang makita nato ang ilhanan, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ang tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo. Usa kini ka 180 degrees nga pagtalikod sa karaan natong kinabuhi aron sa pagsunod sa atong Ginoo. Gikan sa sala ngadto sa pagkabalaan, gikan sa kaugalingon, kinaugalingon lamang ngadto kang Kristo nga maunay atong gialagaran, gikan sa kalibutan ngadto sa Dios. Ug kini nga pagtalikod nato sa daang pagkinabuhi, nagaresulta kini sa bag-ong prinsipyo nga gitanom sa balaang espiritu sa atong kasing-kasing niadtong natawo kita pag-usab, nabanhaw ang patay nato nga kalag. So that is the first point. What is true conversion to Christ? What is real conversion to Christ? Ikaduhang punto, unsa ang epekto sa tinuod nga pagkakabig diha kang Kristo? What are the effects of real conversion? Daghan kayo, dili nato maisa-isa. Gumikan kay naghatag kini og kabag-uhan sa tibuok kinabuhi sa usa ka tawo, sa tanan nga iyang mga relasyon, sa tanan nga iyang gitinguha sa iyang kinabuhi. Basahon natong utro ang atong teksto. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Sa Bisaya pa, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Mao nga ang tinuod nga nakabig diha kang Kristo. Wala na nagkinabuhi sa iyang kaugalingon, kundili gialagaran na niya si Kristo. Adunay kalinaw sa iyang kasing-kasing pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Gumikan kay nasabtan niya nga wala siya naluwas pinaagi sa iyang pagkabuutan, pinaagi sa iyang maayong binuhatan. Gumikan kay ang iyang maayong binuhatan, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Nasayod siya nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang dugo ni Kristo mao ang nagtabon sa tanan niyang kasalanan. Gipasaylo siya, dili gumikan sa iyang gibuhat kundili sa gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Mao nga adunay kalinaw sa iyang konsensya. Ug aduna siya ay kalinaw sa iyang isig katawo, mga kaigsunan. Napasiguli na siya sa Dios. Nagpailalom na siya sa pagdumala sa Dios. Nagpailalom na siya sa rule and dominion sa atong buhi nga Dios. Ug iya nang gisurrender ang iyang kinabuhi sa Dios, pinaagi kang Kristo. Ug nag-enjoy na siya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Gikalipay na niya nga siya magkinabuhi diha sa pagkabalaan at tubangan sa Dios. Ug naganamanam ug kabag-o ang iyang kinabuhi. Ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 18 ang giingon dinhi, kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinaagi sa atong mga nawo nga dili tinaptapan. Busa gipang-usab kita ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya
ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. In other words, aduna gyoy general holiness ang iyang kinabuhi. Ang iyang kasing-kasing karon nahigugma na sa pagkabalaan. Gitinguha na niya nga mahimo siyang balaan sa iyang lawas kalagog espiritu. Ang pagkabalaan mauna ang iyang gihigugma ug ang sala iya nang gikaguol og duro, iya nang gikasakit. Ang kalibutan dili na attractive alang kaniya, kundili ang mga butang nga iya sa Dios mauna ang iyang gihigugma karon nga anaa na siya kang Kristo. Labaw sa tanan, ang Dios na mao ang iyang gipasidunggan sa tanang butang. Ang gugma sa Dios mao ang naghari sa iyang kasing-kasing ug una-una. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 19 hangtod sa 21. Ang giingon dinhi, nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Kun may muingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isig katawo, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isig katawo. You see? Ang gugma mao kini nagdangat sa atong pagpakiglambigit sa atong Dios. Isip atong amahan ug isip atong higala. Ug niana nga pagpakiglambigit sa Dios adunay tinuod nga kalipay sa atong kasing-kasing. Nadawat nato ang panalangin sa atong mga kalag. Ug atong pilion ang Dios labaw sa tanan. Ug naningkamot usab kita nga musidlak ang atong kahayag atubangan sa mga katawhan gumikan kay atong tinguha nga mapasidunggan ang Dios sa atong kinabuhi. Now, alang sa atong mga tigpaminaw niining taknaa, tinuod ba gayon ikaw nga nakabig diha kang Kristo? Nasinatian ba nimo kining kabag-uhan sa imong kasing-kasing higala? O kining kabag-uhan sa imong kasing-kasing miresulta ba kini sa kabag-uhan sa imong kinabuhi? Aduna na ba ikaw kalinaw diha sa Dios? Gumikan kay napasaylo ang imong mga sala ug nadawat nimo ang grasya sa kaluwasan, dili pinaagi sa imong mayong buhat, kundili pinaagi sa pagkamatarong ug sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nabatunan mo na ba ang pagkabalaan sa kasing-kasing? Aduna na ba ikay gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo, alang sa atong Dios Amahan, ug alang sa imong isig katawo? Nagkinabuhi na ba ikaw nga adunay pagpakiglambigit sa atong Dios? Ug imo bang gihalad ang imong oras, ang imong talent alang sa atong buhi nga Dios? Kini mao ang mga seryoso nga mga questions, mga pangutana aron atong susihon ang atong kasing-kasing. O kinahanglan nga dili nato kini baliwalaon mga kaigsuunan. I-examine nato ang atong kasing-kasing alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo. Kung dili pagayod ikaw tinuod nga nakabig diha kang Kristo, nagkinabuhi ka pa diha sa sala. O kung mamatay ikaw diha sa imong sala, kung asa si Kristo, dili ikaw makaadto. Ang kinabuhi o ang kamatayon, kinabuhing dayon or walay katapusan nga pag-antos didto sa impyerno, nagadepende, nagaagad lamang kana whether ikaw tinuod nga nakabig diha kang Kristo or wala nakabig diha kang Kristo. Kinahanglang adunay kabag-uhan sa kasing-kasing o kabaguhan sa kinabuhi. Roma kapitulo 8 bersikulo 13. Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa unudnong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, pagapatyo ninyo ang mga buhat sa unod, mabuhi gayod kita. Life or death, eternal life or eternal death, nagaagad whether tinuod kitang nakabig diha kang Kristo or wala. Hinaot nga ipadayag sa matag usa ka nato sa balaang espiritu ang tinuod nato nga kahimtang atubangan sa Dios. O hinaot nga magapanglihok ang grasya sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Aron kita maghinulsol, aron ang mga wala pa kang Kristo maghinulsol sa tanang sala, ug aron ang pagtuo ibutang lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug maluluwas.
gumikan kay ang Dios balaan, balaan, balaan. Bisag unsaon nimo pagpaningkamot aron madawat ka sa Dios, wala kay pagkabalaan nga mao'y hinungdan nga pagadawaton ka sa Dios. Gikinahanglan nimo ang pagkabalaan ni Kristo. Gikinahanglan nimo ang dugo ni Kristo nga mutabon sa tanan nimong sala. Pag hinulsol sa imong sala higala ug dangop lamang kang Kristo, salig lamang kaniya. Ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, buhata kini karon kay basin ug ugma, ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo padayon ang bunga niini o Dios. Ug nagtuo kami nga dili kini mo balik kanimo sa walay hinungdan lamang. In Jesus name we pray. Amen. I know that my Redeemer lives. What comfort this sweet sentence gives. He lives who once was dead. He lives, my ever-living head. He lives to bless me with His love. He lives to plead for me above. He lives my hungry soul to feed. He lives to help in time of need. He lives triumphant from the grave. He lives eternally to save. He lives all glorious in the sky. He lives exalted there on high. He lives to grant me rich supply. He lives to guide me with His eye. He lives to comfort me when faint. He lives to hear my soul's complaint. He lives to silence all my fears. He lives to wipe away my tears. He lives to calm my troubled heart. He lives all blessings to impart. He lives, my kind, wise, heavenly friend. He lives and loves me to the end. He lives, and while He lives, I'll sing. He lives, my prophet, priest, and king. He lives and grants me daily breath. He lives and I shall conquer death. He lives my mansion to prepare. He lives to bring me safely there. He lives, all glory to His name. He lives, my Jesus, still the same. Oh, the sweet joy this sentence gives. I know that my Redeemer lives. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.